Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama o karon mag-upload na punta sa atong Palamay Drama compilation part 138 na pasensya nalangan jud ta gamay. Ug akong balik ko no sa pagistorya, mag-intervlog ta para dili ta marayos content ug dili pud ma-suspended atong channel. O magbasa ta sa atong mga comments katong last na atong nag-upload ng part 137. First comment na to si Joselito Salva. Host Idol, pasalamat na pud mi nimo Idol. Nagkahulat jud mi ani Idol. Support na ko nimo always Idol. Matik na ning likes ug no skip Idol. God bless. Daghang salamat sa imo daw Joselito Salva sa imong pagwalay skip no. Dako na kay nang tabang sa ato ang makapadayon jud ta ug mao na makapadasig sa tuwa. Maningkamot jud tag edit Joselito Salva. Usbon ako daghang salamat sa imo ha. Si Dilsam 99. Hi Sir Idol, mayong hapon, timing kayo pag-open sa YouTube. Salamat always sa shout out ana pud ko padayon while nag-prepare dinner. Kalingaw paminaw sa imong drama nga makapawala og stress. God bless you and family. Daghang salamat kanimo pud no Dilsam 99 nga najud ka ga pirmi ga paminaw ug ga suporta sa atong mga gina-upload. Daghang kay salamat sa imo ha. Si Rumi Boy, Idol, daghang salamat na nasad among lingaw, makawala jud sa kakapoy ang Palamay Drama Idol. Daghang salamat sa imo pud no diha Rumi Boy sa imong pagpaminaw pirmi pud nga nasad ka no. Sa imong pagwalay skip daghang kay salamat nga isa sad na makagana sa atong pag-edit no. Si Susit Palmiros, thanks Idol, super jud kalingaw, sige ra mig katawa, enjoy kayo. Daghan pud salamat sa imo Susit Palmiros nga najud ka nga pirmi ga comment sa atong gina-upload. Salamat kay sa imo diha. Si Cindy Abdas, thank you Sir Idol, very entertaining. Salamat pud kanimo diha Cindy Abdas sa imong pagpaminaw pirmi sa atong mga drama. Si Cheryl Lampitan, salamat Idol sa new upload. Daghan salamat pud kanimo Cheryl Lampitan nga isad pud ka no nga ga-comment pirmi sa atong mga drama. Si Bobby Karil, ayos Idol, daghang salamat pud kanimo Bobby Karil nga nasad pud ka gapaminaw pirmi gusunod sa atong mga drama. Si Gary Sapnod, pirmi mi naminaw Idol sa nindot nimo nga drama, daghang salamat pud kanimo Gary Sapnod. Si Sugar Santos, thanks Idol, nindot kayo imong mga drama, makabasa jud. Daghang ga comment sa ato no, labi na sa mga babae nga daghan daw gabasa ang ilaha. Daghang salamat sa imo Sugar Santos sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Si Annie Villa, sige ra jud mi katawa Idol, nindot kaayo makalingaw jud. Daghang salamat Idol, daghang salamat pud kanimo Annie Villa nga najud ka gasunod pud no sa atong mga drama. Daghang salamat sa imo ha. Si Arnold Bornal, thank you Idol, very comedy. Daghang salamat kanimo Arnold Bornal. Si Miles Biran, thank you Sir Idol, daghang salamat pud kanimo na Miles Biran. Si Lucy Silma, nice drama Idol. Daghang salamat Lucy Silma. Kini atong drama makalingaw jud tinuod no. O nalangan jud ta karon pod kay nagsige tag balik og edit. Si Buyet Lidra, balikon jud namo pagpasalamat Idol sa kanunay jud sa pirmi nimo paglingaw kanamo sa manindot nimo nga drama. Daghang salamat kanimo Buyet Lidra sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Si Helen Basil, thanks Idol, gabasa jud ang agi namo ani hastang lingaw sa drama. Daghan jud gabasa jud no. Daghang salamat kanimo Helen Basil. Si Virgilio Balanay, salamat na sa Idol sa pag-uni mong manindot nga drama, lingaw na pud mi, walay skip dol o kanunay mi suporta kanimo Idol. Birahay Bombahay Idol. Bilib kay ko ni Virgilio Balanay, pirmi jud ni gapaminaw sa atong mga drama no ug dili gapon nimo skip sa atong mga ads. Daghang salamat sa imo Virgilio Balanay nga isa jud ka nakasabot pud sa ato ano. May na pud nga makabawi atong gihaguan nga pag-edit. Si Birna Siroy, lami kayo Sir Idol, makalingaw o makatawa jud mi sa drama. Daghang salamat kanimo Birna Siroy. Si Mirna Urban, magbasa na pud amo Idol. Salamat kaayo sa manindot nga drama, sige ra mi katawa. More Palamay Drama pa.
Daghang salamat kanimo Mirna Urban nga sa imong kanunay nga pagpaminaw. Daghan jud gabasa jud no. Ka mga laki pod, daghan po siguro gabasa pod sa mga laki, no? Si Alfie Lucina, tao jud mi nagpaabot idol. Mao jud no kay taw jud ta wala naka-upload ato kay nagbalik-balik atong edit. Salamat kanimo Alfie Lucina sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Si Jerome Lerna, Birahidol, lingaw kayo. O matud pa ni Jerome Lerna. Daghang salamat sa imo Jerome Lerna. Si Angel Malakaya, hi Sir Idol, ako jud ni kalingawan kamulo trabaho imong drama, makatawa o makalingaw kaayo Sir. Always watching here in Dubai Sir. May pagpaminaw ni Angel Malakaya diya sa Dubai. Salamat kay sa imo Angel sa imong kanunay nga pagpaminaw o sa imong pag-comment permi. Jud na akong basihan sa atong pag-intro vlog. Daghang salamat sa imong pag-comment nga najud ka ga paminaw sa atong mga drama. Si Annalyn Brunei, idol, daghang salamat na pud sa manindot nga drama, lingaw kaayo. Daghang salamat sa imong Annalyn Brunei sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Si Alma Byron, isa jud mi nalingaw sa imong mga drama, idol. Thanks kayo sa kanunay paglingaw o pagkatawa sa among idol. Daghang salamat kanimo Alma Byron. Si Analisti, lingaw na sad mi sa bag-ong drama mo, idol. More pala may drama pa. Daghang salamat. Daghang salamat kanimo pud no. Listi nga nasud pud ka gapaminaw gasunod sa atong mga drama. Ug mao to mga listeners tanan ga comment sa ato ug atong gibasa karon sa atong part 138 ug ato nasugdan atong Palamay Drama Compilation part 138. Ako si Wendy, ginaingon, ayaw pangitagtaw nga makasabot nimo. Pangita og tawo nga bisag dili ka masabtan, dili gihapon kabiyaan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Uy, Gino, nigda ka mong gudiya. Dituwad ko, pre. Uwat, ay? Tog Uy. ko, pre. Wait, tog na ko. Iya man na imo, boy. Sorry, ay. Okay na kayo ay blama. Dangig na siya, no? Hindi. Ulay na ko, tanawin. Hindi pa ta papauli-on ni Trixie, oy. Hindi lang una mo. Relax lang sa. Kasi ba kung maunsa mo sa dana, magmotor baya mo? Oo, dili lang sa ta. Pwede lang yun nga, ani lang sa mo mga tug sa akong kondo. Ay. Maglipay-lipay gani taalan sa akong paglarga sa laing nasod next month. Kini. Kunya, mag-uoda kay doon ay madiscuss Ya, siya. sibak ko. Bakol. Para sa ko, hindi. Love, punta na. Uli na ta. Zaman, love. Duka pa ko. Ano sa na yung orasa? PBM na. Sige. Ay, BM na. Ano, uli na mo, ha? Sige. Ano lang, love. Love. Love you. Love you. Sleep sa ako balik. Mga 1 or 2 p.m. ko balik ka din ha. Love, balik ako ha. Oh, biya lang ako man ang ngitirit. Sure aglakaw. Tuwag lang ako balik kay hang pagkikay akong mata kung akong ibuka. Morning all! Kamatakog sa'yo, gilutuan ta mo. Aron sa ingon, busog mong tanan. Sa dili pa mo mamauli sa inyong mga bahay. Kaon mo ha? Nya, kumusta mang mga hubog? Ay, nawasa na, ay. Nawasa na. Ay, sila si Wendy o Chino. Sige na, oy, pamukawas ato sila. Aron magdungan tang tanan og pamahaw. Sige na mo. No! Oh, si Wendy! Wendy, kalma lang ha. My God. Usa may nahitabo sa akong anak. Wendy, usa kining hitabo ah. Mami, relax lang ha. Si Wendy mo ragwa siyang kaugalingon. Kinsa'y tagtungod ni Sir Gino? Kami, kumusta ang akong anak nga si Gino? I'm sorry, ma'am. Dead on arrival na siya. No!
Wendy, tana, ihatod na kas inyo. Namiya ng mga tao nga mihatod ni Gino sa iyang lubnganan. Anilan sa ko din ni Trixie. Sige, sagawas lang kung magkuhat ni mo. Sige. Unfair ka. Unfair ka, Gino. Kibiyaan ko ni mo. Wa ko magdahom nga mo ba ito ang last ni mong pag-kiss na ako. Bye. Till we meet again. Goodbye. Wendy, move on na. Ni ara ko. Erwin, ngano di ka? Respeto sabi, ni ata tubangan sa lubong ni Chino. Grabe ka. Wendy, manghinaot lang ko nga dili ka na mangitaglaing lalaki nga ipuli mo sa dapit sa namatay kong anak na si Chino. Ma, unsay po ti mong ipasabot? Si Chino, masinabuton. Og bata ka pa nga na piyuda. Ayaw ka bala ka, ma. Si Gino ra ang nag-inusara diri sa kundukan. Dili ko mo to. Sa akong naobserbahan ni mo og ni Erwin, muragi kalimtanan ni mo sa hingpit si Chino. In case nga magminyo kapag usab, pilia ang lalaki nga bisag dili ka masabtan, dili ka niya piyahan. Kanus amang ko ni mo madawat, Wendy. Erwin, mahimo pa. Hunungin ako sa sige ni mong kulit na ako sa imong pagbati. Dugay na kong ni-inlove ni mo sa maminyo mo ni Gino. Karon gawa na siya. Ako nalipili nga ipuli sa iyang dapit. Promise, ihatag ko ni mo ang unsa may gikahatag ni Gino ni mo. Oh, my God. Dili makahatag na ako anak si Gino. Lord, help me. Sir Erwin na bang imong ihatag? Puli kang Gino. Pwede, anak. Unsa man ako nabalitaan? Balita ba kini o chismis lang? Bahin sa unsa man na, pa. Magminyo na kapag-usab. Pa, almost 10 years na sukad gilubong si Gino. Kinsa ang maong laki? Si Erwin ba? O, pa. Thank you, Wendy. Way kabutangan ang akong kalipay nga. Kita na. Thank you. Erwin. Oy, what? Kasam! Ay, ganindot. Oh, lagi. Wow ka na, mga friends. Nakurat lagi mo. Oy, tambong mong tanan, ha? Okay. Dili ka magmahay nga. Nagpakasal ka na ko, Wendy. Tumanan ki-promise na ko, ha? Nga dili ko ni mo pasakitan. Dili ka pasakitan. Para may ano. Erwin. Erwin. I love you too. I love you too, Erwin. Oh. Sweet, bangon na kay musayo tagkaligo sa dagat. Kapoy ko, Erwin. So, Kapoy. bangon na good, sweet. Mo ba ining plano ha nga musayo tagkaligo sa dagat? Tano na. Hindi lagi ko. Kapoy ko. Sweet? Sweet? Ano ka? Hoy, nituto ka manggod na ko. Nansa ka, nag-isig ka pa. Sweet? Pila na kaka-weeks nga unadog, 1 month naman siguro, sweet. Ano di ay... Ay! Sweet! Hoy! Bangon! Kida doon kas doktor. Aron ipa-check up ka. Gikapoy ko, Erwin. Pero wa ko'y sakit. I'm okay. Doon na, sweet. Nagduda ko. Mabdos na ka. Oh, unsa? Ay, congratulations! Ay! Thank you! Thank you! Kamong tanan ha, mga friends. Ninang og ninong mo ha.
Wa pa gani ko mga anak, nagplano na kagbunyag, Erwin. May na magplano daan. Dili ba mga friends? Erwin, Sweet? akong tingan. Agay, Gagaman lang po, sweet. Ako may kuyawan ni mo eh. Naku mo sa ba ni Sweet Promise? Ay, agay! Ay. Agay! Sweet, sweet. Agay, Leni. Tingo na yun ang mga nakasag... Sweet. Ay, pag sige reklamo ko, huwag akong imong doktor. Ay, nagdoktor! Nadugay ka! Ayo! Agay! Agay! Tepa kay. Padung na doktor, padung na. Dili na po apa ni Dili! Agay! Agay ka sakit, Erwin! Agay! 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 May diupirahan ko. Emergency ni gayo. O si, higda ma'am. Higda. Ikay mo pa anak na ko, Dok! Yes. Ay, kawaw. Kaya anan ako ini. Kagwapo ba yan niya? Sweet. Si Chino. Sweet, nagpaabot ang doktor ng mahigda ka. Sweet. Si tawang doktor. Marang si Chino. Agay! Yes, my name is Doc Gino. Sabi ko, kaya rati kang paanak ko. Sige, Dok. Agay! Okay. Agay! Relax. Ayaw utong. Hindi ka ingon nga utong, ha? Ready? Linakot, Doc Gino. Okay. Utong for 15 seconds. 1, 2, 3, go! Easy na nako ang pagpanganak kay inspired ko sa doktor nga sa makitsura sa namatay kong bana. Lalaki ang among anak ni Erwin o Gino ang among gipangani ha. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ciara. Ginaingon, di ang tao nga negative ra kay gunahon na og nagbuhat-buhat og istorya batok nimo. Ay kana no, kasuya lagi na ang nagpalabi ni ana. Mao kini ang nitabo sa kong kinabuhi, nga dili ginako mahimong mahikalimtan. Ay, Congrats, Yads. Ikay na koronahan sa Misgida. 2024, dinis to barangay. dili ta operahan yun, no? Kinawa na yun. Ay, matsalam si Yots, Gob. Ikaw, kano sa mapili, ha? Kunya na, kung mawa ang akong papa, kanang wa na siya ba? Uy, nganyo man? Pulis kong papa, bayot. Pulis? Maigot, ispuan, pistola, kung may baon siya ka. Mga pilapil kong rampa. Ay, kadok polis, ay. Ipakita ang imong pagkabayot. Bayot man ka. Uy, sudi lang juga pagkita kay sakit, kay kumo sa pulis. Sige pa practice, sige baging taon. May kadiha, ha? Kay okay ra kay imong pamilya nga magtuyab-tuyab ka. Si, mo lagi, eh. Serti bitaw kay nga akong pamilya, Gob. Kay, gidawat ko nila nga, ingon inik ko, ah. Kaya lang inyong sumsuman na sisig. Thank you, Mother. Ay, Mother Earth. Kuman ninyong inom ba? Pamauli na mustag sa tagsa ninyo kabay, ha? Yes, Mother Earth. Yes. Ay, Mother Earth. Ay, BFF! ah, Labot na imong papa! ako papa. Ako si Kwatun. Pa! Dada nyo. Uy. Ano nang imong gabi? Ay, papa, uy. Kadagan good ninyo. Kung sa may gitapukan niyo din he. Nag-celebrate mi, kuya! Ay, kinsay nag-birthday. Ang imong only son nakadaog sa barangayan gay contest! Ay, siya'y naray na. Yes, Father! Uy, congrats nak! Salamat pa, uy. Sige. Padayon ng murya ha kay mag-ilis ako. Okay, Father! Inaana pa lang ako ang mahal nga pulis nga modawat sa akong pagkabayot. Ako na siguro ang pinaka-happy nga tarang bayot di mo kalibutan. Good morning pa, ma. Uy, ready naman laging pamahaw. Oh, Kalami good anak. Ikay nagputsero? yeah, ako ah. Dali na mo ay mamahaw na ta. Kasayo good niyo mong nakaluto.
sa iyo man kung nangumpra dito sa merkado ganina mo. Kanya nga ako premyo. Kuan, akong premyo ba mo akong gikumpra. Ang premyo na akong gabi, akong gikumpra. Ikas out na ako, mo akong gikumpra gyud. Oh, nasay para inyong papa o, ma? Cash. Pastilan. Musamot gumig ketambok si mama ni mo ani Syara. Ay, ganahan man ko pa, ma. Sige na, may naman nambok mo. Mama, ha? Ma? May na, mama, ha? Okay. Sus, sige jud panghambog ang bayot nga nakadaog siya last week's Barangay Gay 2024. Kadiyat, nga nasuya ang kaskong prinsesa. Ha? Ako? Nasuya? Excuse me. Basig ikaw ang nasuya kay wa ka makaapil. Ang ano masuya ang ko? Tahan pinubos kong mahan. Ikaw, princess pa. Di man sabihay mo apil ka. Bisag unsa nga beauty contest, whatever nga pagwapahay ang contest kay di gyud ka pwedeng mo apil. Kay lagi, Ay, tiwasa nga no. Ay sudi lang kay naibaw ka na. Unsa ka di ba? Tiwasa kang unsa ko. Hala, princess. Ang imong nga princess. Pero ikaw, Disney princess nga marites nga Fiona. Oh, di ba? Kaila ka Fiona? Nakaila. Asawa siya ni Shrek. Oh, correct. Good answer. Ayun! Saan ko nimo? Uy! Kay makalagot kang bayuta ka. Bayutay ko nga nanakiwan ko. Sagpa mong kagbati kang naon. Gusto mo dahil gusto ka. Masay! Nasa ko mo. Ay, yun, tara, apay. Ikaw ay nakasaka na ako. Ikaw pati akong nawal. Ay! Wala lang unta ka mo patol ni Princess Quab. Lagot ko, bip-ip. Iya ko gisagpa. Di ba usan nun tayo magsagpa? Og sagpa sa di mo. Amo to'y angay Ay, niya. bugno, ah. Ay, bugnoon ko bitaw. Uy. Nabunog ang gaga, nabunog. Nabuno lagi, pero gikiyapod ka ninyo. Pagkiyaan siya sa asaw akong hadlok niya. Pagkatubang na mo karong gabi ide tapos barangay hall, mau ba? Pagkatubang mo? Atubang may kay magbabayad ko no siya sa akong pagbunog niya. Tuga-tugang pa nakalimo siyang bayot ko. Lalaki ako! Tagam! Nya, kumusta niyo Jose kapi ikap? Bunda kag tricky. Nibayad ko. Nibayad Oh, ka? sure, nibayad taon ko. Ay, noon? Taon. Oh, ngayon sa 1K. Pero badakan ako tricky. Mingising Disney princess nga maritis nga Fiona. Hala nyo. Ay, ka. Tagam. Ay, next time, ha? Hindi ka mamugno si babae, ha? Ang Ha? babae. Ang Sa totoo? pariyan mong kuwan. Ay, di pa Kasi mamugno. mag-ingon. Ay, klaruhay mo sulti. Di na ka mamugno, ha, Gab? Okay. Ano? Ay, pakawawi ang kuwan. Unsa? LGBTQ. And A. Kay, mo na hinungdan nga, mawata nagrespeto na to ang mga tao. Respetar pa kita ba? Sorry na yan. Sungo. Guys! Naibaw naman sa latest chika? Unsa man oy? Uy, nadakpan ako na sa mga pulis ang bayot. Pautan ako kisang bayuta, uy. Oy! Eh, di kisa pa, di si Shara. Unsa? Oy, ngano man oy? Dunay gitagak. Unsa iya gitagak oy? Sa pagkita ko naman bibi? Basta, kamo na mo sumpay kung sa gitagak ni Shara. Amin ako pa. Kaloyan gas Ginoo anak. Maayo. Oy, murag imong best efron nga si Libina. Dayon lang BFF! La BFF, ni aka? Kuan, alangan, amo man yung bahay. Unsa ka ba, uy? Naunsa di ka? Napalaka ko kay matod ni Princess, nadakpan ko no ka sa mga pulis kay kanang may gitagak ka. Oy, Gitagak? nabuan na ng babayhana. Ala. Unsay pagtuon niya sa akong anak na maligyag sabok? Oy, hain man na siya ba? Hain na babayhana? Ayaw na pa. Ako na magkisulti ni Princess. O bananti ka BFF. Asa mo na ito
taon si Princess. Moderitso ta sa Shumayan. Dito to na ko makita nga gitapukan sa mga chismosa o mga chismoso. Hoy, asa mo paingon? Solomon, og sudyaan lang mo si Princess Gab. Ay, kuyog ko, be. Mida, naghasik sa duglag game ni kanahan? Hala, naaras Princess ay. Dali. Ay, dara. Ato duolon. Tana, Hoy, di si Princess na marti sa Fiona! Ngano ka ba yun? Nga, bidang nga no. Be, dire. Ako lang nagsulti niya ang gaba. Ako lang. Princess, anong nanabiman ka? Nga nalakpan ko sa mga polis. Kaya doon ako gitagak. Ha? Unsa man na akong gitagak? Uy! Oh, Bitaw. O sa'yo gitagak? May ikang buhat-buhat istorya, no? Tagak-tagak. Unsa man na? naon sa baya mo, oy. Di mo mo ka-istorya, bakak, oy. Unsa? Hala? Baka ato pa. Okay na ganyan mo istorya bakak. Pero ang imong gitsismis, nasakitan. Sa kabawa. Sas. Hoy, ikaw ba? Disney Princess nga, Maritis nga Fiona ba ganahan? Kaya ka nga, mambog na mga usak ka ng paukyab o chismis, no? Unsa man, ganahan na sir ka nga, gusto ka madapatan sa tika, ha? Pangwarta mo na imo, ha? Unsa man? Sas. Sas! Tana mo, BFF, di ba na? Gab, tana. Pait kayo ning magitubay tagamay utok. Ay, Kinsa ka mag-utok? Kinsa ka mag-pangutok? ikaw! Oh, kita rin mo sa kong utok? Awa? Tsuwe! Mao ka na, Shara. Dugay na kung nakagusto nimo. Abiyang, Sige na. Kita na pa. abiyang. Ay, nauwi. Kagilok na ng imong bungot, no? Ako wala yung gituyo para nimo. Abil. Talikod, be. Good ba? Sa? Tali ba? Sige na. Abil. Gumuhat ni Nino. Meron mong mga bayot, no? Ay, Abil. Ay. Yan na, kumagdag ang atong relasyon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Janice, ginaingon, sakit ko ang kahigayunan na mingil sa imong nautang nga pagkupasaw sa kadughan. Mao kining nahitabos ang kinabuhi nga mahimong mahikalinglan. Magpakasal ta, John? Unsa, Wilmar? Oh, ano nakurat mo ka? Wala ka may gugman ako, eh? I love you so much, Wilmar. Nahibaw ka cute, ana. Oh, naramdaman na. Nya nga nung, Nakurat ko kay... Wa pa gani maabot og tuig ang atong relasyon. kinanglan ba yun di ay nga pagton og tuig o na pata magpakasal, John? Wilmar, ayaw lang laina sa pagsapot. Ang ako lang nga magsuhituhay o nata sa usag-usab ba. John, di ko gusto nga maadto ka paslain. Hala no, ka-selfish day ni mo sa... Ingon na, ginamay gugma yun. Adlo kumawa ka na ako. Ang tinuod nga gugma, anda magpaabot sa saktong panahon, Wilmar. Anda masakripisyo. Ang kaminyoon o kasal, dili na pareha sa kanon, nga kung init kini nga ihungit sa mong baba, mahimo ra nimo kining ilwa. Dili angay nga magdali og desisyon. Nakasabot na to si Wilmar nako pa. Agok ka na siya grason. Anong magpakasal dayon siya. Basta lisura, anak. Tungod lang kay dili siya gusto nga maadto kaslain. Selfish man ang tao nga musulti ni anak. Ako bitaw siya gisultihan anak pa. Pastilan, bayan mo mga batan-on karon. Madali-dali-on ra kayo. Sayon-sayon lang ang pong kasal. Sakto si Janice by Wilmar. Nung unsa man pud ka, eh. Samtang ulitaw pa kabay, tira bisag kinsa. Pagtagbaw sa imong pagkaulitaw. Pagtagbaw sa mga babae. Oo na. Kaya kung maminyo na ka o natagbaw na ka, og di ka na mangita paglain. Si Mrs. nalay imuang hatagan sa imong tanang pagmahal. Di ba? Ingon anak ka, bay ayel?
Nagtagbaw sa kagmaayo una ka nagminyo. Baw mo lang? Nganong ligi karon? Doon na pamligi lang yung babae lagi. Bay, lakas ako bay ha. Kaya may doon ako. Limot ko na. Bay! Sige na, John. Magpakasal na butagod. Total, may trabaho naman ka. Niya ako sad na sa ko trabaho. Andam na tang duha nga makabatuntag pamilya. Gusto na kong pakakita sa akong mga liwat dyan. Sige na, John, please. Uy, barog diya John, ba? please, no. Sige. Ikaw ha, di ba ako santang imong ludhan ha? Mawautas mga nangaon din hiyo sa restaurant. Basta di ka masugot. Magpabilin ko kung magluhod ko dito. Amiw yun, uy. O sige, Ha? Asa, sige. barog na diha. Kay okay na ko nga magpakasal ta. Yes! Oh, So, ladies and gentlemen, isugot na nga akong girlfriend nga magpakasal naming duha. Yeah! uy. Bay! Congrats, bay! Salamat, bay. Nadagi ni mong ilan si Janice na. Way unay. Ayaw na. Way unay ha. Dito pariya sa atong kuhan ba. Amigo na to. Ay na lang. Basi may spread. Sige. Ay, dali na mga ano tayo. Kanya, mag-inom ta ha. Kaya mo na ni katapusan akong adlaw. Tapusan akong adlaw ang last na kong pagkaulitaw. Kaya pala big inom ha. Nga naman. Pero maka-fight ka pag irong gabi eh. Unang gabi ba irong sa imong kaminyo ni Janice? Birahig maayo ang imong asawa bay. Birahig maayo! John, I love you. Lagi, nahibaw ko, ana. Sus, uy, boga, good din mo. Unang gapiron sa atong happy. kasal, pero nalabi kag inom. Apil. Noon sa magantuhan na ka, oh. Ako na bahala sa imong bana, Janice. Kasi pag-ilis imong sinina nga, gisukahan na ng imong bana. Ito Pag-ilis. ba na ha, uy? Nak, kailangan sabton o pasensyahan mo kini kung sa'yo magibuhat sa imong bana. Diyan siya. Kay bana mo na siya. Ay, agay. Kalas kasakit sa uy. Maayo kay nagmata, Wilmar. Denise? Uy, nagbit-bit ng bag. Ubog kay kagabi. Sorry, pero tubagas ako. Saan ka nga nang daang magagbag, ha, Janice? Di mo na kong biyaan? Bago pa kaya tang nakasal, mo na na yung bagan, ha, Janice? Tubag ako dyan, eh. Wagan ako ni mo. Saba diha, uy. Maon na, hubog-hubog pa. Nalimot kang mga tota sa beach resort kay gi-invite ta sa atong mga ninong ug ninang sa kasal? Abi na ko biyaan ako ni mo da. Bangon na diha, uy. Kaligo na, unya pamahaw. Dayon man lakaw na ta. Kasiksiya ba yan nga nagtupis? Makiglawas. Sulti ni Bay Ayala ko. Abisag ninyo na kung maibog ako ka babay. Wilmar, kaon na. Takan itong taglawas. Wilmar. Nadugan eh. Wilmar. Ito ba nga? Agay. Nga nung giyapak ang kunin mo eh. Kaon na. Unya na nasigig tan-aw ni mo ng babay nga naligo nga nagtupis lang. Kay kung magsigig kag tan-aw na niyang naligo, ako maligo po ko magtupis sa pod ko. Sige dyan, sige. Pagtupisad. Aron mo lupigan na ni mo bayana. Ha? Hilam diha, uy. Kaon na. Hi! Number can opener. Pwede mo borrow? Ito, tagiglawas ang pa. Hello, sir. Paborrow kag can opener or dili? Kan opener. Nasa mo to? Nara, miss, oh. Ay, thank you. Ako si Ana. Ikaw? Well, Mar, may cellphone number ka? Pwedeng mangayo ko ni mo? Ikaduha na to. Kapoy. Jan. Mag 1 year na dito, no? Pero wa pa medyo ka mamabdos eh. Wa pa tingali tatagig anak sa Ginoo. Gusto na ko makakita sa tong liwat eh. Oh, asa man ka? May bangon ka mangkod. Ay, gawas ako eh. Magpawa ako sa kong kadismaya. Oh.
Dugay ka nagkahuna-huna nga mo invite ako panggawas. Saon nga, na-snatch man akong cellphone. Good. Nawa ang imong cellphone number nga gihatag. Pero, this is destiny kay nagkita tas mo. O karon niya, nagkuyog na ta. O paingon ta sa langit. Abi ni mo, Wilmar, mas ganahan ko lalaking ninyo. Kay maayo kayo mo daw. Magkatilaw ka karon. O tagbawon ti kag maayo. Alas 11 na sa kapi. Wa pa man maulit si Wilmar gikan sa trabaho. Asa naman sa tintawahan na, uy? Kada ulit ra ba niya sige lagkahupog? O gana kay siya tinagdan ako. Nasagmuyo siya nga karon. Wa pa ko mamaptos. Aron di na ka magkonsumisyon ako, Janice. May pagmagbuwag na tayo. Moro magyapon. Di man ka makahatag na ako, ganak. Sige. Maumang ka na imong desisyon. Sige, magbuwag ta. Di na ako ipamukos ang akong kaugalingon sa sama ni mo. Ngabi kay wa pa man ko makahatag ni mong anak. Wa ka na ganan ako. Gusto na sa pakilak, Janice. Pagkaanak man ka, kaya napacheck up po ng doktor. Wa pa lang yun. Bahala siya pa. Bahala siya. Mabdos ko. Magdos ka na? Oh, lagi. Mabdos ko. Bungol ka. Yes! Sakto yun nga gibuwagan akong asawa. Yes! Makakita lagi ko sa akong liwat. Naunsa man taon ka, uy. Ayaw tuon ni Ana. Lain ang nagigwat ni Ana, uy. Tarong gud ano yung pagsulti gud. Lagi! Dili kay amahan anang gimapdos ni Ana. Ang iyang uyab sa una mo'y amahan. Kaila kay sa uyaban na niya. Diyang giturjak ni mo si Ana, ay mapdos na siyang daan. Bigaong na si Ana. Manyak na si Ana. Oh, dali ka. Arete dali napita mo. Orlan, si Wilmar. Ha? Wilmar? Dako naligad tiyan. Mabdos ka ba? Og siyang amahan. Orlan, ang akong bana ka ni Adto. Oh. Hi, bye Wilmar. Dali na Orlan, gigotom na ko. Bye, unang ka na mo dali lang. Hinay lang. Namabdos ka, Janice? Gihatag na gid sino ang dugay na nimo gikinahanglan unta nako. Diana, namabdos ko pero dili ikaw ang amahan. Si Orlan ang amahan ini. Di ba? Mabdos man sa tong imong kabit nga si Ana? Di ako'y nagligwat sa iyang gimabdos. Unsay imong bot ipasabot Wilmar? Dili ako ang tag-iya sa iyang gimabdos. Kung dili, sa iyang uyab ka ni Adto. Unsa? Brad, congrats ha. Congrats ni mo, miss. Ni mo, bay Orlan. Lamat. Klaro sa dakway ni Wilmar, gisakitan siya dahil iya kong nakita, nagbusyad-busyad na kay Mabdos ko. Namabdos man to ang iyang kabit nga si Ana, pero dili kuno siyang amahan, kay dili siya mao'y ligot. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mateo, ginaingon, mahal ko nga akong asawa. Mao nga nang sugot ko nga to siya sa lain mangita sa butang nga di ko mahatag niya. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi ina ko mahimong may kalimtan. Day, di na ta sa suki na tong motel. Tana, manaog na tayo nga itong sakyanan. Lami na kayo dayo. Uy, kimalang taanig, uy, nga kanis ama kita magpakasal. Basig mamaptos ko. Sige. Humanta manuhod sa motel. Muadto ko sa inyo ha. Aron makigsabot na ko sa imong mama bahin sa itong kasal. Ay, salamat. Basta ha, ato sa bayo ha. Ako lagi. inos mama, aron nag-uli na ako. Lagi May din siya. baw siya. Mao,
Ato ba'y pawang mama ni mo eh. Sige na, tana. Kay lamay na kayo dahil. Tuskig na kayo nga ko. Si Don, tana. Ugumon ko na og mahayong imo. Ala ko yung egg. Sa dili pa dili ako. Tana to. Maayo ka pagkastan mo. Inis. Alam niyo pa, ginagawa na ito. Iyak ka na inis. May pas na exit ka na. Lapor nasa. Ay, salamat. Nalipay kaayo ko nga magpakasal na cute mong duha. Di lang ta maghikay dako god kay magpatukod mo gud ko bay o guman sa among kasal mobali na dahil mi upuyo. Okay naman ka di mo, ma. Nga maglain na dahil may puyo si Mateo man sa mong kasal. Ay, okay ra ko, oy. Kay doon na naman sa kuy uyab. Inigbalhin ninyo sa inyong bahay human sa inyong kasal, aw, ako na sad unyang dadon dinhi ang akong uyab. Unsa? Uy, hinay na sa ang imong pada. Man siya madisgrasya sa gidani ang motorsiklo. Ma. Napiktuhan na niyang pagkalalaki. Kahit magugugod, na ay auto, magmotor, cute. Hala, uy. Wa ba doon siya mamatay sa pagkadisgrasya niya sa motor, pero iyahan ay mo inamatay. Kaya naman mo kahit. Ako, cute. Kamutog dila na lang gamiton ko, mami. Ay, mansad na. Ay, anya-anya sa may huda-huda mo. Sa kanang mga bit ka, ha? Angan si mama, uy. Mga bit agad. Di pwede mag-selfie muna. Hindi ko, uy. Mahal kong ba na, ma? Pusa, antoson ko na lang nga. Dili na siya. Makahimo. Kaya di mo gahi. Antoson ko na lang ang tanan, ma. Uy, kaluoy sa taon ni mo nilya anak, uy. Ako'y naluoy ni mo, anak. Pinsa, si Dexter naluoy sa kong kahimtang. O gusto siya nga matabang na ko yun. Uday, uman siya masayod nga. Tagsan lang ka, di man ba na? Naluoy sa nimo, tay. Dili lang kay tagsa, uy. Wala gid ko mali sa kong bana. Luyat naman gid ang iya, uy. Human siya madisgrasya. Ay, nakapagtagsa, gini. Ay, uy, tay. Sa may una-una nimo. Gusto man si Dexter nimo. Ako sa yan. Magkita mo sa gawas. Aba, tay? Maluoy man ko sa kong bana, uy, Berto. Maluoy siya kung magbinuang niya. Sa elektroy na ba na mga in-hotel? Ay, hiluan pa na mo siya. Ayaw sa ana, yuts, uy. Nahigugma ko sa kong bana, yut. Malko ko ayaw siya. Mama, sige. Ako na lang balibaran si Dexter. Parang ako ay. Sa time pagod, uy, di mo madami. Ay, ito na ko. Sabi diha, uy. Ayaw sa kuglakaw. Ang badibadahin ko. Samang ka, uy. Ano ba natuyo ko ni mo ba? Kanya kay dili man ka. Arit na sa... Dili ka. Pwede maghuna-huna diyot. Ay lang sa good balibaris, Dexter. Makisulti lang sa kumbana, ha. Naibawan ako dahil kung sa'y pagsisultihan mo na ako. Nakita man ni Berto. Berto Bayot gani ha. Amaw, maginis Berto Bayot, eh. Dili magud ko musugot dong. Mahal ta kayo ka, Mateo. Busa, dili ko magpahilabot og lain. Naibawa ko dahil nga tumoy ra na sa imong dila dahil. Apa nasayod ko nga sa umaabot ng mga adlaw, itakigid og kanang kalipay ba sa lalaki. Dong? Sige lang, laran nimo kung di ka pa magbuhat aron ni gayuna. Apan kinilang ako ikasulti ni mahal ti ka. Busa di ko masuko kung mangita ka og kalipay sa laing laki. Mateo? Unsa? Ay, walang kita yung, oy, gusto na lagi magkikita sa Dexter ni mo. Sige, uy. Muhatag na masag pagtugot na kung akong bayan. Sige, Perks. Ing na si Dexter nga magkita mi karong hapon sa downtown. Kala! Uy, naraman di ay na. Di ba ako nga gitlaw ka na gidas na? Sige po sa, kay mihatag naman sa pagtugot ng mambam na magpakilabot ka sa lain. Aw, ayaw dugay-dugay kayo. Ha? Sige. Mausap na. Basin pa usap nga, mausap na yung muna-una. Sige, ing na si Dexter.
Musugot na ako nga magkita mi karong hapon. Mataganaw na ninyo mo. Mudo kayo. Mapantang kastanan ka. Kiyong pa kayo da. Wala man ay practice ko. Hindi na niwawang siya na. Hindi ka diyota. Hindi ko na ako ng ilan. Hindi ko na ninyo. Ay! Saya. Wah, hindi mo. Dugan na kayo. Ay no. Lipat ako rin. Hirap. Tumala na ito. Udungan ta. Untang kong imo kalungkot na dito. Out it mati. Naunay ko. Ang kanutay. Mas na ako naihapan. Sabaw kinakakaila si Muan. Kitsagaan ako. Kitsagaan ako. Bugo kang pagkabana, Mateo. Kaya misugot ka nga magpahilabot og laing laki ang imong sawa. O dili kay bugo ka lang, buang ka nga pagkabana. Ingan likog bati, bisan unsa pa, oy. Apan, nahitabo naman ni pa. Tuwa na ang akong asawa. Nakikita na og laing laki. Aron mo ay mutagbaw niya sa... Kana kay mihatag kani og pagtugot. Nga mubuhat sa ingon niya na. Bisan pag di na ko siya tagan o pagtugot pa, moabot ra gyapon ang panahon o adlaw nga magpakasa siya sa iyang pagkaasawa. Ug mahal ko sinilya pa. Busa hatagan ko siya sa iyang kalipay. Ugaw na kong pagkaasawa dong. Basta magbuwag na lang ta. Di na ko angay panimong. Luwi ka niya. Ayaw ko biyain. Mahal ti ka. Apan kung mahal sa kunimo, igo na nga. Nagpakilaw ka laing laki. Tawata na lang nga, di ko makahatag ni mo glawas nun kalipay. O sige. Mahal ka Mateo. Basta di na ako magpagkasama pa. Tawatan ko na lang nga. Di ka na yun mahatag na ko kalipay. Ako makikita pa ni Dexter. Dili na itong Mateo. Nalipay ko nga wag-wagi sa kong asawa. Kung misaad siya, nga di na makikita ang Dexter. Pan, di mga higayon nga, masayran ko nga nakita sila. Papanuan ako'y mahimo, kay inotel man ko. Mao nga, walang kumusudyan niya. Kay di ko gusto nga akong biyaan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ginaingon, lisod ning makasa sa saw kay mailhan gyapon nga guilty ta. Mao kining netabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Ay, ikotasan dyan kong panglimpyos bahay da. Ingan bitaw tikate. Magkuha lang mo katabang, maid. Maid, yun, Wilbur. Ayaw na lang. Ano naman, te? Lisod na rong mga maid, kay mga demanding na kaayo. Mangayod na kong sweldo. Unya, mangayo og duha ka adlaw nga off. Unya, kung di mo hatagan sila gipangayo, dayog pananghit nga muulis ila. Ikaw sad nga amo nga kuyawan, kay basig di na mo balik. Paita. Mo ay na lang punin ning kalabad sa kong Wilbur. Kung mauna, te, ayaw lang sige reklamo diyan kutasan kag limpyo ang inyong bahay. Kung ako pa Kuya Paul, ako hari kong maid, wak buo ko'y, paton pa. Sakto si Wilbur. Joy. Ay, kaya, nade ka diya, kuya? Ay sos, ay na lang lagi, uy. Di ko ganahan nga na i-maid. Kana pa, makarelax-relax na ka. Kaha? Unsaon ako sa pag-relax ha, kung makabaton tag maid nga sultihanan pud kaayo unsay angay niyang buhaton, makarelax ka ko ana. Maayo! Uy. Wilbur, palihog kong tanabi. Kinsa rong nangayog maayo. Timing yung kayo. Unsay timing? Nag-escort man to sila nga magkuha silang maid akong ate o gingang bana. Ay, mauba. Oh. Ing nadungbi nga mo apply ko. Kamao man ka mga buluhaton sa bahay. Kamao kaayo ko dong. Di ka magdudong sa kong bana. Sir, ang isang pit niya. Ay, sorry, Day. Ma'am, dili day. Okay, sorry kaayo po. Oh, may kay sayo kang nagmatawing way. Sa'yo git ko, Ma'am Joy, kay may trabaho man kay sa'yo si Sir Paul. Oh, maayo kay nagluto na ka. Pero nagkapamahaw mo sa'yo, Ma'am. Ato na ko, Joy. Amping Paul. Smart. Sana all. Ha? Unsay sana all? Wing-wing. Sana all nga mga magtiayon, sweet. Mag-kiss, inig dayong lakaw. Mamaya mong naandan. Bye, Joy. I love you. Love you too, Paul. Bye, Amping. Ay, makasuya man mo, uy.
Good evening, Paul. Nag-pull ra ka na ko, Wing-Wing? Basta wa si Ma'am Joy, mag-Paul lang kanimo. Sorry ha, assuming ra kay ko. Feel na ko imo kong asawa. Wing-Wing. Dali, suit na. Paglingkod kay akong hubuon ng imong sapatos, kay giandaman na ta kasi imong slippers. Ahay man di si Ma'am Joy ni mo? Nag-grocery pa siya, wa pa mo apot. Ano wa man manawag na ako? Aron kuhaon ko siya sa grocery store? Pasilang ita tuglaing team. Sa? Unsa imong ipasabot, Wing-Wing, ha? Hoy, buotan akong asawa, ha? Ug dili siya sama sa imong gituan. Ay, nagkasuko, Paul ko. Ay, sorry kaayo, Paul, ha. Wadyo ko nagpahibaw ni mo kay kauban man sa gud ako akong manghod ka si Wilbur. Nagmotor lang mo? Oo, nagmotor. Nga naman ko di ay. Kompleto na ng mga gigrocery na ako kay basig madayon mi si Wilbur. Madayon, asa man mo? Mauli mi sa amo sa probinsya. Aron makaduaw mi nilang mama ug papa. Kay basig usa ka semana mi si Wilbur didto. Unsa? Usa ka semana sila sa probinsya? Wing-Wing. Yes! I'm happy. Uy. Anong happy man gawin, Wing? At least, bisag usa ka semana, mamahimo ko ni mong asawa. Unsa? Uy, ganahan pa rin kang mamati og drama? Naman ka diha. Oo, ganahan. Ako sad, ganahan kong maminog drama. Ilabi na anang. Salami. Ay. Ako, tagbaw. Ikaw lagi na. Pariya lagi mong tingog. Oy. Ganun naghubo man ka sa imong sinina diha, Wing. Naunsa ka? Ari mo kong lipayon. Imo kong takbahon. Oy, ay pagbinuang diha. Wa ko magpiduan. Sila ko. Ang sabi. Dili ka, Paul. Di ka na ako. Nakubot na ko. Hilapti na ko pa. Kailan na. Oy. Ibalik og sulob na imong sinina. Pili ko. Alik na. Gusto ko magpahilabot nimo. Hindi na ba? Kadumot ko, nag-self ka. Kaya kang matintal. Di magpatintal ka. Gani mo. Sige Oy. Mau kabayana ka, ha? Awada. Sama. Bawas na ka. Gikusong ko ni mo, di ka kusong. Tinarita. Ay, panabigin niya itong gibuhat, ha? Lagi, atrani. Lagi na. Ay, salamat kay ni anagkitkus ato. Kumusta man sila sa mama ug papa, Joy? Okay ra. Lagi ning naa sa probinsya puyo kay ligon kay panglawas sila sa mamag si papa. Salamat intaw sa Ginoo. Giuhok ay ko. Wing! Dadi kog bugnaw nga tubig diri bi. Nilakaw si Wing, Joy? Ha? Asa man siya? Nagpalit og cellphone. Namarayag man nga unta may cellphone siya aron makakontak siya sa iyang pamilya nga tuwas Mindanao. Mao ba? Namarayg? Nimo? Nga ikaw ay naghatag og kwarta ni Wing aron ipait og cellphone. Kinirang usa, kalibo. Kadaot ini Wing-Wing. Kana lang sa pa kay wa pa man ko hatagin ni Paul. Pangayod ako katidad. Kung dili gani mo hatag at lukas siya, ingna ha, nga imong sultihan ang iyang asawa. Nga naka-jirjir si Paul nimo. Lagi, uy. Wing! Tadada ko ng sabaw diri kay nagsugod ni Mikaon. Daraan sa baw. Hoy. Oh. Malugot ang nilingkod magkada Wing. Gutom na masad ko. Dungan na lang kung kaon ninyo. Oh, unsa? Sige na lang, Joy. Gigutom na siya. Padungana na lang siya nato, dali. Mao ba? Usa ka semana lang kung nawa din he. Doon na maid nga idungan mo kaon nato, Paul.
Oh, dili ka okay. Mubarog na lang ko. Hatagin ako kwarta po lang. Kaya ito ko sa gawas mo kaon. Oh, Time pa na na, lang, be. Time pa sabi. Anong mo naman kagrakatag-iya sa kumbana, Wing-Wing? Punta ko na ko ini, be? May gigunitan man kong alas. Maura nang akong ikasulti. Alas? Hoy! Oh, Paul. Unsay buti pa sa buti, Wing-Wing, ha? Doon na kuno siya gigunitan nga alas. Unsa? Hoy, ayaw ito kusbo sa pagsulti sa akong asawa, ha? Nga may gigunitan kang alas, Wing-Wing. Bitaw. May alas bitaw kong gigunitan. Unsa may buot niya may pasabot, ha? Kato na yung gigunimo. Moto akong alas na gigunitan. Gay kog 5,000 be kay hatag na ko sa kong papa. Lasa na biyanin mo sa? Hay, may kahilas kong sultihan ako si Joy, ha? Gamay nahitabo na tong duha. Muhatag ka or dili? Wing-Wing. Lipiwisan ng loan. Uy, daghan na naging sakbot. Hugaw na kay tan-awon. Ay, tanawa. Aron di ka hugawan magtanaw. Unsa to? Unsa to yung magisulti, Wing? Kung ganahan kay panglimpyo sa loan. Ako? Ako, Gyud? Ikaw di ay, day. Di ba maid man ka dinhi? Ikay buhat anak agisulduhan ka dinhi. O kung mayan kung dili ko manglimpyo, dili ko. Kasabot ka? Ani ma... Ganong nisakam ng tingog ni mo, ha? Iyagid kong pugson sa pagpanglimpyo, bisag dili ko ganahan. May alas baya kong gigunitan. Ako nalilimpyo sa loan, Joy. Di lang ko mo trabaho ron. Paul? Unsa man gid ang gigunitan nimong alas, Wing-Wing? Idiga ko na nabi, aron ibaw ang kisay daog o kisay pildi? Idiga dayon. Idiga ng alas kay mong gikuptan, Wing-Wing. Joy, kinikuan mo. Nganini magong nihitabo. Ngano day ka, Paul? Naunsa ka, oy, kadag ko pa ni mong singot. Gipaningot ka niya ng luspad pag ka, ngano day ka? Kining maid ay. Kining maid na to ba, Wing-Wing? Maro ning bayan, ha? Nagparehas lang ni siya sa iyang amahan. Ila kong gihadlok. Nga kundi na ko sila hatagan og kwarta. Ila kong isumbong nimo nga Nanakad siya na ako. Hindi niya malahos og sulti. Unsa? wala ko'y nahimo gawas sa pagpangalan na pasaylo ni Joy nga akong asawa. Giding ba na akong makasasasawa, mag-guilty man. Basta guilty, sulti na yun. Aron wa na isama. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Pag-ilis na dito, mga onata, ay ikaw niya si mong trabaho dong. Busog na ko, day. Anot ba sa ko, ha? Trabaho na ko? Sige dong, busog naman sad ko. Hipuson ko ni atong kinanaan, kay moadtop ko sa tong kwarto, kay hipuson na tong atong gihigdaan. Mga to, anak. Pagkanaw niya to, ha? Sa'yo ba itong nagmata? Tuas gawas ay. Dagigduwa na sa tingali sa ubang mga batas gawas. Oo, dong. Sige, day, ha? Kaya matrabaho na ko. Nagdali mang nilakaw. Walang manot brush. Nag-apas taos oras kay basig malate. Anahon ko lang to kipos ang among hitaan eh. Basig na ana sa Dontos Rudel, skilled sa ilang bahay at bangs bintanas among kwarto. Ingon ra ba ni siyang orasa maligo kids ilang bahay. Ingon inik yung orasa. Magdalik ko. Ang bintana. Apihan akong bintana. Hala, nakit siya ay naligo na sa kilid silang bahay. Nag-brief. Nagkatupang na sa dinis bintana. Huwag yapon sa makabantay na ako. Kabugdo ba nagkatupang nga ng rodel eh. Lolo, gikuot. Gikuot ang iya. Huwag iyang gilugdan. Hala. Iyang ipagawas ang iya nga iyang gilugdan. Hala, kadako o kataas iya. Sabi ko nga na, hala, miyangad siya. Nakita nga nagtanaw ko niya. Uy, galit niyang gisira ang bintana sa ilang kwarto. Aha, kaway. Kita sa kuwada. Di sa ko angay nga mauwaw. Kay may pagka hambugirom sa ning ako may pagka dako man sa ning. Ang bayhan na da. Bisan minyo na siya. Pero kung maigo na sa ning ako tabla ragid nga
Mabisa pag-usab. Oh, Rodel? Ikaw ning kalit lang nga mitunga og mipabag sa dan? Sorry, day, ha? Di nita ka sa daan giatngan. Di na mo ka magkigatubang na ako kung sita ko nimo. Ganong matubang man ko nimo, nga buwag naman ta. Gibuwagan naman ta ka. Day, maluoy sa taon ka na, day. Magbalik ta. Mahal kay tika, day. Okay, wa mong ko'y nahimong sa nimo ba? Usa ayos ang kubuwag, day. Ay, di lagi ko kagwanta nang gidakon sa imo, oy. Gamay manggod kong pagkababay. Sakit jud kaayo, mara kong mabungkag. Samot nga, dugay pag yun kay ka mag... Pero day, kung tinuod ka nga na igugman ako, day, dawaton yun unta nimo ba? Kung unsay naan ako ba? Hala no? Gikasubo na ko, Rodel, uy. Mahal ta ka. Apan ako ang mantos kon kitang magkadayon. Nito na lang babay nga dako, uy. Kana masukol sa imuhang dako. Usbon ko, ako nimo. Di nako nimo, Rodel. Jesus. Sige na, pahawa na das agianan, uy. Kinagdali ko. Please. Ay, sige. Mao ka na gusto nimo nga magbuwag na gyud sa hingpit. Sige. Saan ako nimo? Di na ako magsamok-samok pa nimo. Salamat. Kana. Ay, kaduha na ginisisa nga kigbuwag na ako da, akong uyab. Ang una, gibuwagan sad ko. Pero si Jisa na sad ang kigbuwag na ako. Itay di. Kanus apa makakong kitang babae nga makasukot sa gidakon ng ako Kanus apa man tao. Mo lagi na ba dito ngay? Paita. Beta. Ano yung problema ni mo? Tagkang babae makasudakon na mong dakon, Kaya lang mo, ha? Gamay na. Ha? Nakatiming ka lang babae, gamay o kuan. Ako pa ikaw, sos. Kuan ka ng... Mirahay kang minyo ba? Ha? Oh. Minyo, yun? Nguyab kang minyo. Hey, minyo, gila? Si Sally ka nga asawa ni Dante. Suwayan ka na kung na siya panguyab sa? Ito ka na, Sally. Okay ka na. Ha? Kay... Kanang ng Sally, bay? Dante? Sos. Igo-igo rin ginako na niya, ha? Panghikap, kung na sila tanan din, ha? Migom na ako. Yung mangihi na, ikapikapon mo na ako. Gabayan na ng imuti-iti. Bida. Grabe na nga, gusto ka ba? Kay, kung maligo ko ba, diya sa kilid sa Mumbai, unya, matimingan ako nga, manambo na si... Manambo? Manambo. Lagi, klaro ara. Manambo ito? Matimingan ako ba, manambo sa bintana, sa ilang kwarto. Igsura rambo. Manambo ba? Manambo sa bintana sa ilang kwarto niya, magsige niya sa tutok sa akong utubangan, bay. Nasakpan gina ko na, nakakita mo kayo na siya sa kuha gani. Diyang akong gipagawas ang ako kay akong gilugdan. Mao na. Nyabe na. Ha? Uy, Uya ba ang ginako? Pasin gusto na mo tilaw si mo. Mao pa, Jessa? Imong gibuwagan si Rodel kay di ka makaagwanta sa gidakon sa iya, ha? Uday, uy. Libog bita ko sa hay tao, baka na siya kabayo. Buotan ba ya siya? Pero sakitan siya kay ko siya, uy. Kuya na kong hilaptan. Ay, ako no. Gibati ko nga. Gusto kong mutilaw og sama sa gidakon sa iya, ha? Uy, day, ayaw, day, uy. Sakit jud kay day. Dako na ano niya, taas pag yun. Stang. Luha-luha laging agi na ako. Kumailo ko siya, ha? Basta, uy, gusto jud ko mo, nagibati na ako. Gusto kong mutilaw og sama sa gidakon sa iya, ha? Yamat ka. O, sige. Tabangan ta ka nga, magka-relasyon mo. Ako'y bahala. Salamat day kay gisugot ko nimo. Abi na ko bino atong gisultin Jisa nga ang kita ka na ako. Ambot, uy. Uwa, saan ko makasabot na ko? Yun naman unta ko. Paano ko nga nagmahal na ako. Ug ako, nahikupod niya. Pero, gibati man ako. Kung sa day Sally? Gibati na ako nga. Gusto kong mutilaw sa dakon sa iyo. Salamat din sa no. Ingon man katong una na kong uyab. Ila kong gibuwagan oy kay kitan ko no sila nga maigo sa kuha. Apan ikaw, salamat kay ha. Sige, tanan na, manuri ta. Gusto na ko nga mo. Dugay na ko nga gimingaw. Sige. Pero kuan lang ha, kanyang mag-ulos-ulos lang taglakaw. Kasi kung makakita na magkaila sa una. Magsapot lang tawag asa na pwede ito magkita sa syudad. Maso ko gusto ko masakpo sa kumbano kay maluoy mas inyo. Sige. Mag-abot ako sa kadapit. Asa ha? Asa ang gusto nga mag-abot ha? Ikaw bahala man, ha? Dahil sa day, gimingaw na kay. Kit.
Tungod ang ilap. Hindi mo sa ikaw mo sa hindi mo hapipay ka. Sana may masabot kita. Katulakit mo nang iko ko. Mani, ingon ikat ako kataas. Sana ni. Bitin suga. Diba? Ay, nalandi pa ako eh. May nahitabo gidamo ni Rodel kas kang sakitan noon pero nalipay ko kay na ko nangandoy makatilaw og sakit nakatilaw gitawon ko sa sakit man adto nahitabo namo lagi lantang kahako nya sige na mi og kita sa titago laoy nahigam gyud ko. Kusiglin, ginaingon, ayaw tugbangi ang nahimo kung sa hinumdumi nga lahi ang babae, lahi ang lalaki basta ingon ana na nga klase sa pagpakasa, mahitabo. Morning nahitabo sa kong kinabuhi nga, ili na ko mahimong mahikalimtan. Asa ko ni mo dad Glenn? Asa pa, adto ta sa mambugnaw nga dapit. Uy, kadinalian sad nimo. Uy, mo pa gani pagsugot na ko nimo. Ni adto dayon ta? Bati ako eh. Sedugayan. Nga check-in, ano mo din tawag mo dayon? Nga mo din ta. Kuto ba yan ang kumpati, babos ka ma? Kung pa lang ko maibog nimo ay, kitagit ka sugtuin. Ay asawa pa ya ka. Pero ang sao na ibog man ko nimo mo, bahala na lang ni. Damihan ni mo madag ang Glenn. Bagaan ni ate. Ikaw magkima sa kuha. Kalami. Anak kita. Ari dressing mo niya. Babaw kumot. Madalami na kayo. Lamig na kay Glenn. Pira. Kumbana nakita nimo nga may kuyog ang babae dito sa downtown? Labi nga yun nila. Klaro yung doon na sa relasyon yun. Mahimo ba Bador? Ayaw rin butang-butang yung usaw nga kumbana? Oh. Buotan si Glenn. Dili siya makahimo sa pagbudi na ako. Ano mo? Buto ko magdi ba day? Pankining ako dahil ka no? Sulti lang ko sa tinuod eh. Dahil din laikan ay dahil ya. Isulti lang ko sa tinuod. Moabot gani ang higayon nga masuta ni mo nga doon na siya ikabit. Pasli na siya eh. O, para ko ha? Putra ko ni mo. Teka ron. Magyapati ka. Pabauli ang imong bana? Wa palagi ma. Basig nag-overtime. Para baka siguro ka kung nag-overtime o wa. Tawag opisina. Gitaw ka naman ako ma. Ha? Iya tong kauban ang nakatubag. Nag-overtime ko no. Pero mag-alas 3 naman pasado sa gabi eh. Paman mauli. Kung mag-overtime na sila, mga alas 8 mauli naman na siya. Adios. Klaruhada, oy. Basig may kabit ng bada mo. Og tuaron siya ni lumlum sa iyang kabit. Ma! Nya na lang ka uli po. Ini ka uma. Magpunta kayo sa tagdinis sige na po. Nya na uli. Di pwede masuko gid akong asawa kung makauli rong gabi una. Mangita pang gani kung unsay akong tarungan rong gabi eh. Dugay kay ko na uli. Di ko gusto mo ka. Mau gini ako ganahan mo ba? Kay mahilig kay kat mo sa nang gusto ako. Hanggang sa sarado ko na dito, hindi mo niya kasabay para makasave ka sa gasto. Ito mo, ayaw mo. Ha? Ya, arin ako. Sakyan sa banang dili ah. O sila kalibutan tao nga. Gibidyohan ako sila. Nga nagkakaw sila. Nagkaw sila tungod ng puntahan sa maong bahay nga ilang gisudlan. Pita no? Bahay tingali na sa babae niya. Magdali ko. Kaya ko sa motor. Ano pita ko rin kilang tanan. Biya ko anong dapita. Pita. Abi na kung adto sila mag-abot sa downtown dihang gisundan ko siya. Ang gisakyang motor ni Glenn. Perbita, saan mo ka ba ay giadto din niya? Kita yun ako yung kabit. Umiablis po tahan, pauli lang sa bahay. Ugma na kong kikit, kandilya. Nganong karon ka lang, ma? Oy. Lapas alas 11 na sa gabi eh. Kuan. Sorry ka day ha. Ang akong kauban sa trabaho ba? Bitar ko panihapon sa iyong birthday ko. Kinsang kaubanan ni mo, ha? Babay o lalaki? Lalaki, siyempre dayo. Lalaki, gina. Glenn, kinira ikasulti ko nimo. Oras nga masayra na ako nga nakikabit, magmahay kagyot. Kay batasan na ako nga dili magpautang. Kung may kabit ang nga bitsad ko. Dahil
O na, buwagi ka na kabit mo. Kung dili ka gustong maspan kasi mo asawa, umabaw siya og pasakin mo. Tingnan yung mga bit mo na siya. Pero pa, ang pananglit ba? Iya ko masakpan. Di ba yung nga baw siya? Kay babae ko na siya. Lahi man tang mga lalaki kung mga bit kay wa may mawa na to. Ang babae pa, mausab ang ilang sukod magabit sila oy. Oy! Mausab yun ang sukod sa ilaha. Labi na og as dako ang bunal sa kabit. Ikaw ra ba, Dok? Baya, ano ra bang imuha, no? Na, igo-igo na gidakon, ano? Manggabit gani ng asawa mo o na makakabit og dako pa si imo, ha? Bantay ka. Makakanta ka ginugmahay, Dok. Dili pa, di ko musugot ng mga bit si Delia. Gikan karon, likayan ko ng akong kabit. May kabit ka di ay siya. Higitay ko kipanian. Maghawag sila sa portahan sa mga pundito kasog no. Suro ko, tagay sila sa kalipay. Pes, di na kinahanglan nag-jap ako niya. Pasa na ko karon ng maong video. Og pagkahuman, magkuyog tabador. Buutan man ko. Ha? Buutan bitaw, pero masugot ka. Ha? Oo. Hindi ko gusto ni mo. Kini nga ako isulti ni mo day. Kung magbuwag mo si Umbana, arira ka na ako. Andam ko mo sa gakay ni mo. Tangi ko no. Bukan mo lang. Bahalag di pa mi magbuwag. Buhaton kong iyang gibuhat ako. Tana na. Buyog ta. Ahan ko ni mo kay butan man ka. Day. Manutag mo tel. Dap na ta ha. Di gyud ka? Oo, tanak. Lagi. Tanak day. Day, abi ni bisan ni pa na paturo. Tay ko ni tay sabi ka. Kini po pagkakalit. Kini Ako ni anda pa to. Pagkatangan ko unsa ron? Akong gipasuod ang hindi ko pa na ni May. Dali. Ako dali sa babaw. I-shot na na. Kaluoy ka day, di buwaging imong kabit day. Kay, wa naman ko sa akong kabit gay. Gibuwag na naman ako siya day. Wala ka diha. Di na ako makahimo sa pakigbuwag niya. Naglaan. Di lang. Kaangin ng ubaw sa papangabit day. Lalaki ko day. Way mawa na ako day. Lalaki man ko. Ha? Saba de oy, ispriya at ni mo oy. Isa ko sa pay mo isulti. Dili na ko maminaw. Nahiguman ako sa akong kabit. Og ikisadan ani. Ikaw ang unang nagluib sa kaminyoon. Ikaw ang sadan sa tanan. Day, di. Isan giunsa ko sa pagkiluoy sa akong asawa. Wag yun siya minaw na ako. Di na kuno siya na makigbuwag ni gid siya na. Bisag ako siyang patyon. Apan di ko makahimo sa patay niya. Bisan pag mudapat niya. Ako ang unang nagluib sa among kaminyoon. Ako ang unang nagbudhi niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Gina, ginaingon, bisan asa ko lakaw, ikaw ang niya kanunay sa kong huna-huna. Basta ako'y mahimo. Bisan dili angay nga mahitabo, akong gihimo, kay ikaw man ang akong kalipay. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga ako mahimong mahikalimtay. Salamat, Regina. May imo naging kong gisugot. Basta paya Chandel ha. Buwag na paya mo ni Luna ha. Oo, buwag na mi. Sukad nga, mibiya siya sa tong dapit, ikalimtan ko na siya. O ikaw, nakaroon ang ipuli ang dapit. Ikaw nakaroon akong mahalon panggaon. Salamat, Chandel. Ang tinuod mo, dugay naman kung nahikundi mo. Pero si Luna lang imong ipanguyapan. O karon nga na mo, o niya kita na uyab. Malikayan kay ko. Basig bayag di tinog nga nagbuwag na silang iyang iyab, ha? Basig ipanguyaban ka lang, ana. Pero doon na siya kalingawan sa wa din hingiyang uyab to as layo. Nay, mituo ko sa tanay panulti niya. Og buhaton ko ang tanan na makaton siya sa pagmahal na. Og makunakit si Chandel sa hingit. Ay, maghinaot lang yun to na. Ngaway mga kakuli sa imong pagpakigrelasyon ang lalaki, ha?
busog na ko, Chandan. Okay. Ato na ning bayaran itong gikaon. O pagkahuman, mami ata din small. Asa dita, mamaulit na ta? Hindi po May atuon pa ta. Usa ka dapit nga sawan ta sa duha ta kagugma. Motel? Uday. Okay naman ka nga manuto og motel. Dahil mahal ta kayo ka. Busa ihatag ko ang gusto ni mo mahitapon. Tinuod ka tayo, Gina? Musugot ka? Abig min ako dili. Inansag ko mamugos. Nindot. Pikot ako. Ay, anak. Ay, Okay na, Jods. Kapalit ng uyab ni John Del din og sila nakita na ako sila. Ang bayot naman ay ang halabi na kayo nga nanood sa motel. Oh no. Maudi nga wala siya mamisita na ako. Pag na ako makontak yung number. Okay, kasayang ng sabton. Ay, nag-ilis yung number. Hindi ka na makakontak niyo. Ikaw masugod nga iya kayan bayot. Ikaw masugod. Ayan na lang pang itagpanggi pa nga magkasulti na mo yards, na? Kana, kay wa na siya magpakita ni mo, o di mo na siya makontak. Wala mo. Ingon siya nga wala na sila. Ako na iya kipulis mo yap. Makakon siya. Doon na lang ko sa mong probinsya. At doon na lang una ko dito sa ilan ni Tia Istan. Aron malimtan ako singkal. Sa bahay siya. At tuo lang di ko na ipuwag na sila siya kuya. Panuha di ay. Iya na di kong ipahisan. Salamat, Gina, ha? Hindi mo kong gisugot. Ang tinuod kisugot karon. Malimtan ako ang lalaki nga akong kimahal. Ug mibuwag na ako. Pagkay naabot na ang kuyakan sa Manila. Sana ko. Buhato na kong tanan. Makalimtan mo siya. Sa lang ko pa man nagatang mo probinsya. Pan, man ako buyon ka. Kitay mo dayon. Luis. Doon na tos payag si Babaw, day. Salamat ka. Misugot ka nga. Buyo ka na ako din, ha? Musukas, may tabo na to. Kaloy, uya ba? Sa ihatag na ako din mong ibang gusto. Pero, dili na pa ako virgin, ha? Okay na, day. Wala mausod rin sa probinsya, virgin. Oh, ang malingaw, malipay lang gihapon ka na ako, day. Pinaka-virgin. Pasalig na ako ni mo. Kalami, kita sige. Sige na nakong inat ka na butag. Ay, kalapatan na rin. Lapad ni day kay itila mo na ako santakan. Lami. Kani imutan. Ay, lagkasyak. Hindi ay. Hain ba? Kalagot na. Asa? Ano ba? Kanak. Murag dangaw-dangaw nga ud. Wala ka nang gamit. Isa dali amo. Murag dangaw nga ud ba? Ato na ni ikuan, bi. Dangawon taning imuha, bi. Ay, sige. Okay. Ay, Lami. Bati. Balik na sa iya. May kaayo mo rin. Mas taas ka pa din. Nanang dila. Nanang imuha. Dila, day. Kami taling ako may dila, raman, day. Pakipon. Balik ka man lagi dayon is ato. Tamano ka makauyon dito sa probinsya. Ang tiyak ni mo. Ay, balik na lang ko din hinay, uy. May ayo dito. Oh, niya. Balik na sa doon niya ka din heron. Mag-uol-guol ka dihang. Maghuna-hunas imong uyab nga naminyo na. Paninguhaon ako, nay. Nga dili na maghuna-huna niya. Minyo naman siya. May asawa naman. Chandan, ikaw din kalit nga mito nga og miali sa akong agyanan. Gina, di bang kayo ko malimot ni mo eh. Bisan may asawa na ko.
Pero ikaw maghihap lang ni asa kong una-una. Igot na sa mong pag-ilad ako, Chandal. Nibiyahe na sa tingaling yung asawa, no? Kaysa ko na ibawaan. Magbiyahian man siya. Kay negosyante man. Bitaw, day. Sa tinuod, day, mingaw na kay kunin mo. Sige na, day, be. Magkuyog na. Sige na, day. Chandal, sad, uy. Sige na, ma. Basig masakpan ka sa mga asawa. Di ba ako gusto ko pot? Mag-ampi, magutagod. Hindi ta masakpan. Sige na. Pre, lumay na kayo. Talagot, uy. Gaya mo akong katilaw eh. Huwag na gaya din nang napunit. Kanimi, dako, taas. Ay, huwag pa ko magkaihi, huwag pa ko liko. Diretso na gigilangin na kayo. Bisan minyo ng lalaki kong hikog ma, apano ko makabalibad iya kong gidaw, gihitan pag-usab. Kung makabalibad nga, gihimo ko niyang kapit, mahal ko man kaayo siya. Ug mao to mga listeners atong Palamay Drama Compilation Part 138 ug hinaot nga nalingaw mo sa atong drama ginapa-upload o pasensya kayo no nanlangan tagamay kay nagbalik atong edit ug ako ung i-shout out tanan ga comment sa to para nasa tay pang outro. Shout out na to si Osilito Salva. Bilib kay ko ni Osilito Salva no. Shout out mo dia Osilito Salva. Si Ma'am Delsam 99 dia sa Hong Kong. Shout out mo dia ma'am. Si Romy Boy. Shout out mo dia Romy Boy dia sa Misamis Oriental ug sa imong uyab nga si Chari. Labi na sa imong amigo nga dia si Munsing nga shout out niyo dia. Si Suhit Palmeros, shout out po nako si Cindy Abdas, si Cheryl Lampitan, shout out po. Si Bobby Karel, shout out po nako. Shout out po nako si Gary Sapnod, shout out dia. Si Sugar Santos, shout out mo dia. Si Annie Villa, shout out po. Si Arnold Bernal, si Miles Biran, shout out po nako si Lucy Silma, si Buyet Lidra, si Hilin Basil, shout out po nako si Virgilio Balanay diha sa Surigao Sur. Si Berna Siroy, shout out po nako si Mirna Urban, si Alfie Lucina, Jerome Lerna. Shout out po nako diha sa Dubai si Angel Malakaya, shout out mo diha ma'am. Shout out po nako si Annalyn Rooney, Alma Bayron, Analisti, shout out po. Ug mao to mga listeners no tanan ga comment sa ato ug atong gi shout out sa atong pang outro. Atangin na po mga listeners, maghinahinay na po tag-edit sa atong part 139. Ug akong pasalamatan tanan ga comment sa kuha. Salamat jud kaayo. Labi na sa akong tanan mga listeners, salamat jud kaayo sa inyong kanunay nga pagsunod ug pagpaminaw sa atong mga drama. Ug usbon jud ako, daghan jud kay salamat sa inyo.